Mayadtong nga kabuntagod, mga kapaglaom. Ang atong hisgutan niining adlaw mao ang atong morning devotional, Hunyo 23, nga nagauluhan pagkamaluluyon ang timailan sa usa ka Kristohanon. Ug ang atong teksto makita sa Proverbio 31:26 nga nagaingon, siya nagabuka sa iyang baba uban sa manggialamon ug ang balud sa pagkamaluluyon maoy anaa sa iyang dila. Ang inyong impluwensya magaabot sa kalag, dili kuryente ang inyong gihikap apan kana mupurog balik ngadto sa Dios. Inyong katungdanan nga mahimong Kristohanon diha sa labing taas nga kasayuran sa kalibutan sama ni Kristo. Pinaagi sa linya nga dili makita nga nagadani kanimo ngadto sa laing mga hunahuna nga diin ikaw mapaduol nga mahimo nga kung ikaw kanunay nga nakaangot sa Dios, magabilin og mga impresyon nga magahimo kanimo nga usa ka pahumot sa kinabuhi ngadto sa kinabuhi. Sa laing bahin, kung ikaw hakog, kung ikaw mapahitason, kung ikaw kalibutanon og hunahuna, bisan unsa ang imong kahimtang, bisan unsa ang imong naagian, o unsa kadaghan sa imong nahibaluan, kung wala kay balud sa kaluoy diha sa imong mga ngabil, tamis nga kahumot sa gugma nga magagawas gikan sa imong kasing-kasing, wala kay mahimo sama sa gikinahanglang buhaton. Kaluoy ug gugma ug pakig maabi-abihon mao ang mga timailhan sa Kristohanon. Sa atong pakighigala sa usag-usa, himua nga mahinumduman kanunay nga adunay mga kapitulo diha sa kaagi sa uban nga natago gikan sa tawhanong mga mata. Adunay makasusubo nga mga kasaysayan nga nahasulat sa mga libro sa langit apan balaanon nga gibantayan gikan sa mausisaong mga mata. Adunay nagabarog nga dugay ng nasulat, lisod nga mga pakig-away uban sa ang pagsukod sa mga sirkumstansya nga nagasukad diha mismo sa mga panimalay, nga adlaw-adlaw nagaut-ut sa kaikag, sa pagtuo, sa pagsalig, hangtod nga ang mismo nga pagkatawo daw mahulog ngadto sa pagkapukan. Apan si Jesus nasayod niining tanan ug siya dili mahikalimot. Alang niini, mga pulong sa kaluoy ug sa pagbati pagadawaton nga sama sa pahiyom sa mga manulunda. Usa ka hugot matinabangon nga pagunit sa kamot sa usa ka matuod nga higala maoy mas bililon pa kaysa bulawan ug salapi. Ang matuod matinud-anon nga ekspresyon sa usa ka igsuong babayi o lalaki o higala nga gihatag sa matuod nga pagkasimple. Adunay gahom sa pag-abli sa pultahan sa mga kasing-kasing nga nagkinahanglan sa kahumot sa sama ni Kristo nga mga pulong ug ang simple. Mainampingon sa hikap sa espiritu sa gugma ni Kristo. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Among mahigugmaong Amahan nga naa sa katasan sa langit, Ginoo, dako ang among pasalamat tungod kay nailhan ka namo, tungod kay imong gipahulam ang imong bugtong anak para kanamo nga mahimong example para sa amo, Ginoo, nga among naa kami isa ka example nga pagasundon sama sa mahimo nga Christ-like character. Dear Father, tabangi kami nga kini nga karakter ni Ginoong Hesus kanunay namo magabitbit sa bisag asa kami paingon. Tabangi kami, Ginoo, nga kanunay amo ang among mapakita sa mga tawo nga nasa among palibot. Tabangi usab kami, Ginoo, nga kanunay ikaw among pagasaligan. Dear Father, ginaampo namo dira kanimo nga bisag asa kami nimo ibutang, hinaot nga imuhang will ang among madunggan, hinaot nga among kalimtan kung unsang among gina-desire, dear Father, kung dili kini according dira sa imuhang will. Dear Father, be with us always. Labaw na sa imong mga missionary nga naa na sa field, sa mga missionary nimo nga nagabiyahe padulong sa field. Ginoo, ikaw magaandam sa ilahang padulngan ug ikaw magatugot nga maabot sila dito safe and sound. Dear Father, ikaw na usab ang bahala sa mga katawhan nga naay ginabati nining mga takna sa
emotional man sa ilahang emotion man Ginoo, sa ilang spiritual, sa ilahang kung unsa man ang ilahang ginatubang nga kalisod nini nga matak na, be with them, dear Father, and praying nga hinaot mas mo pinaagi sa ilahang mga challenges nga ginatubang karon, hinaot nga mas mopaduol sila dira kanimo. Dear Father, thank you so much nga nailhan ka namo. Thank you so much sa pagbutang ka namo diri sa buhat, ug salamat sa kanunay nga pag-provide sa mga panginahanglan. Pasayloa lamang kami Ginoo sa mga kapakyasan, ug pasayloa kami kung kanunay namo gina-neglect ang among duty diri sa kalibutan. Kanunay namo ginapugos ang amo ang desires, ug kanunay namo ginapasakitan ang mga tawo nga nasa among palibot. Pasayloa kami kanunay, dear Father, sa amo lamang kining itugyan dira kanimo sa pangalan ni Ginoo Jesus, ang personal ug tuman luwas. Amen.